Hi, hello mga kabisdak. So, laing sugilano na usab ang atong mapaminaw karon sa handumanan sa usa ka awit. So, ang magtatampo karon nangalan og Bibi. So, nilangyaw ni sila og Manila kay manarbaho. Gidala ni siya sa iyahang amiga. Ug ang iyahang amiga adunay pinfall nga usa ka piniriso. Og siya gaban-uban nakakita pud siya og gwapo og nahimo niyang uyab og nabuntisan siya sa usa ka piniriso. So looy lang siya kay igor siya gibuntisan sa mga lalaki kay dili pa man makagawas. So ang lalaki naningkamot nga makaiskapo kay aron muuban sa iyaha apan napo sila nadakpan pagbalik. So bani ko ninyo sa pagpaminaw sa handumanan sa usa ka awit kini sugilano ni Bibi. So, dili na to ilangan ato nang isunod ang maong drama. Handumanan sa usa ka awit. Handumanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Baby. Sa di pa nakusugtan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. My love will see you through. This night. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kini sa kababae nga taga Tubod Monte Hagna Bohol. Gato matatampo nagdasingan nga Baby. Day, baby. Ganahan ka mo trabaho og Manila? Ganahan unto day pero isunod pag-adto dito uy kuno kay kaila. Ang akong amo ba? Gipapangita ko niya gikauban ako. Unsa man ganahan ka kay Kuyog tas Manila? Ganahan ko day. Ah, sige. Padanggit ni mama nimo day kung musugot ba nga ikuyog ti ka. Nakaila man ko sa amo anang Layla. Mao ba ma? Oo, uy. Og suhito sa kog Manila na kay dugay man ko didto. Unya masugot ka nga mukuyog ko ni Layla ma. Ikaw, kuyog. Basta kay pag binuotan lang gid sa imong trabahoan ha. O ma. Hala, mo ni Manila, day. O taon day, mauna ni. Hala, uy, wala dyan dibaw ino nga naabot lagi ko din sa Manila, day. Maogyod day. Ay dali na uy. Manakay na ta aron may laila nimo ang atong amo. Oh, ikaw na'y bahala nga mutudlo ni Baby sa iyang trabahon, ha, Layla? Uy, Layla. Oh sir. Yes sir. O ikaw, Baby. Stoy, pagbinutan, ha? Ano magdugay ka din, eh. O, sir. Dali ara sa panahon day sa, walang yun dibaw nga, 5 na di ko kabuhan din eh. Maogyod day. Mura lagwa. Unya unsa man? Ganahan na makakadini. Ganahan, uy. Buutan ba yung atong amo? Maogyod. Kunon sa ilang makaon sa nato. Ah, day kadit sa day ha kay ako sa nintiwason ang akong gisuwat. Para asa din na mong gibuhat na suwat? Sa ako ning kapenpal day. Ha? Kuya, wagod mo. Nari kay penpal? Da, lingaw-lingaw lang good. Pawas ka laay ba? Ha? Makikita kasi mong penpal? O day, kuyog ta. Oh, nga naman. Lain mo sa kayog ako rin mo adto. Kuyugi lang ko. Ah, sige. Kanas amanta mo ato. Day, huwat lang ta kadiyot ha kay
Mugawas na turon akong kapenpal. Kadiyot sa kuday, Layla. Ngano di ay nga ni amata sa prisuhan. Kung sa dali mong kapenpal. Piniriso, day. Ha? Hala, uy, grabe kay siya makahado. Syagit gyud ha, masyagit gyud. Nakalitan mong kubi. O makamusulti na ako nga piniriso day imong kapenpal. Day, ayaw ka balaka. Kay mga buotan ang mga piniriso dinhi. O naibaw mang kuno ka. Gisultihan bi ako sa kong kapenpal. Naamang gani time nga manggawas ni sila kay mamaligya sa ilang gipangbuhat ng mga kabinet. Mao pa. Lagi. No. Ah, day, nigawas akong kapenpal. Huwatas ako dinhi ha, kay ako siyang atuon. Sige tayo. Kadukay ba yung Layla, uy? Kilaay naman akong pinaabot niya, uy. Hi. Piniriso ni Duwal ako. Kagwapo niya. Miss. Hello. Kauban mo ni Layla? Oh, nakailalagi ka niya. Oo, kay uyab na siya sa kong amigo. Ako rin si Ronnie. Ikaw? Baby. Pwede ko makikikala ni mo, baby? Okay ra. Makamadlok na ko. Wa man. Kay buutan mang kagnaong. Salamat. Day, baby, ato na ta. Ay, Ron, gitawag na ko ni Layla. Ato na ko ha. Sige. Amping mo, be. Og malipay ko kon magpakita ka na kong usap. Ronnie. Mao ba? Naadi nakikigala nimo dito sa prisuhan? Uday, uy, nikalat naman siya duol na ako. Buutan na ba siya, day? Dili man gud tanang na preso day na aysa. Ang uban ana napasanginlan lang. Naluoy man ko ni Ronnie, day, uy. Ha? Unya day? Unsa may plano nimo? Muduaw unya ko niya, day. Abi ni mo, baby. Way kabutangan sa kong kalipay nga nagpakita ka na kong usap. Ambot pa, uy. Naluoy man ko nimo. Kuan, nga na di ay nga napreso ka. Ang tinawad. Wa mo gid ko isa. Napasangin lang ako sa sang pagpatay. Mao pa. Pag binuutan lang yun niya, aron makagawas ka dayon. Oo eh. Nagbinutang ko din eh. Labi na, kaya niabot ka sa akong kinabuhi. Ronnie. Dako na akong kalipay kon. Imo kong madawat, be. Unsay buti mong ipasabot, Ron? Nahigugma ko ni mo, baby. Imo ka kong madawat nga usamang ko ka piniriso. Ang tinuod. Mahal sabti ka, Ronnie. Wa ba ko masayop sa akong nabati? Mahal sa ko ni mo. O, Ronnie. Mo na tinuod. Nakagusto sa ko nimo. Salamat, be. Baby. Ronnie. I love you, be. I love you too, Ronnie. Huwag ka ba magmahay? Ngayon mong gitugyan ako ang imong pagkapabay. Dili ko mahimong magmahay. Kinahikukma ko nimo. Salamat. Taluod sa akong kuto-kuto. Uy, day. Nagsuka-suka lagi ka. Mabdos ka? Day, Layla. Pagtugaan, uy. Mabdos ka sa. Duha na kabuhan nga wako duga. Mabduskit ko. Ang buot mo ipasabot nga. May nahitabo ninyo ni Ronnie? O, day. Unya? Unsaon man na ron nga mabdos naman ka? Kinsay mablos?
Sir, Kinsay mabdos? Ikaw, baby? oo sir. O katong piniriso nagkapamabdos nimo? Naipaw lagi ka sir. Naniid ko anang inyong mga liho ko'y. Og nahibaw ko nga naa kay kairing-iring nga piniriso. Sir, Pahibawa niya na imong uyab nga mabdos ka. Mayo noon kay may umaabot na di kong anak. kunya Ron, unsa may buhaton ako ining akong gimapdues. Ang bingin na day. Kay kung makagawas ko pohon, magpuyo na niya itong malipayon, uban sa tong anak. Ma, nialagi ka. Gipahibaw ko sa imong amo sa nahitabo nimo. Ha? Tinuod gyud ay ang giingon sa imong amo nga mabdos ka. Kay nitubo man ang tiyan nimo. Ma, Pangandam ha. Kay ugma sa gabi imo larga na ta. Ipalayo ti ka sa imong uyab nga piniriso. Kung mao na, di na dito magkita ini. Kay mapauliin ko sa inyo. wa ko'y mahimo Ron. Kay gusto man ni mama nga malayo ko nimo. Ug sa gabi mo larga na mi. Puslan man nga imo kong biyahan. Mayo pag mupuga ko. Ronnie. Ma, di na ko mo pauli sa ato. Ay, paghilom oy. Dali na. Manakan na tas barko. Ma, sige na, ma. Dili lagi. Ma, dili lang ko. Oh, Wala si Ronnie. Di po ka ginain siya. Ronnie! Bebe, iwat ako! Hulog lagi! Ginoo ko na ikaw ang paan ni Ronnie! Ronnie! saka na lagi. Ma, si Ronnie ba? Sakti siya. Ronnie! Wa ko'y nahimo atong tungura gawas lang sa paghiilak. O sa kong nahibaw-an gikan ni Layla, nga gibartolina si Ronnie. Hangtod nga nanganak ko, o wala ko'y balita bahin ni Ronnie. Dini nilang kutob o daghang salamat sa pagtagani akong tampo. More power sa RMN. Mao kito mga higalan kaagi ni baby nga taga Tubod Monte Hagna Bohol uban sa awit nga yang kipangayo. Awit nga nagalaan, my love will see you through. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing magpapos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higalag, mga suking tipaminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulabanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O magkakaipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. When you cross the deepest sea, when you climb the highest hill,